Good morning everyone. Naluto na tong noodles nga himuon na tong chicharon guys. Nakanahon na ko guys ba. Kaya nakikita man ko macaroni noodles gani. Nakanahon na ko guys nga naaman dahil may macaroni noodles nga dugay na nakatambay diha sa ref pero wala pa ni siya na expire guys ha. Wala pa ni. Mao nga kung gihunaan nahon-ahon ako nga himuon ako siya og kaning chicharon guys kay kagabi naabot si Banana naglantaw-lantaw siya sa YouTube nakanahon na siya nga naaday noodles sa kuan sa rep unsa himuon daw to si chicharon ingko nga ingon ra pud ko nga si chicharon nga wala may init saon pagkauga nga wa may init unya kay ning init man guys sumo to nga akong nahon-nahonaan karong adlaw nga himuon siya chicharon o tan-awa guys idugol-dugol na to pagbutang kay para daghan ang masulod ani. Nao. Unsa man ni nagkasaka. Dili na to ni ikuan kay bisag magpilit ba. Dagol nga naman guna dagol. Tunay talawan dito kaayo magdali-dali og kuan. Tara guys, ato ibutang na diri guys. Isa-isa na to butang kay iana na to para daghan masulod ba. Kay duda na ko dili ni masulod sa duha ka kuan. Pwede di ba na mapilit mo tugaga? Dili di ay. Sure ka? Lagi iyabo na dito. Iyabo lang. Ana. Para sa YouTube ko dito na lang. Iyabo ra daw guys. Iana man guna siya ana. Okay para mo uga mo. Okay, kung isa-isa dugay kay mahuman. Buwa pa ka human. Ni taga ko kuan biluwag. Atong lalom-lalom. Wala rawan ako ni hugas eh. Ina. Yugasan to dito. Wala ko kita. Wala na dito na. Ingon na siya pag maglata di. Ang kato nga gibili na ako kaya to isupas, lami isupas. Kay init kayo oy ibulad ni ron. Kay init man kay guys ibulad na to ni. Lagi usa-usa man to sa YouTube may. Try ko na bulad ko isda na. Usa-usa gito sa YouTube may. Tagan ka usa-usa. Talaga na. Gahir man nagoy ni kuan god. Dila ka ni kaadlaw iko ibulad no. Mahila di mo ulan niya. Rosilda. Minaw go. Kiri na pong isa guys. Nyara siya guys oh. Tana na pong isa atong butangan. Na. Kimubo na nako kung vlog kay kung taason kay ugay kay makuan. Ma-upload abtan pag ugma. Mabihay na kaita sa adlaw kay wala makaingon ako mga followers nga wala ko naka-upload. Ay daghan pa kay kuan ari o kaning bakante butang na ko ning uban diri kay para dili maghuot diri laka nami kaayo daghan na kay mahimuan di ba chicharon ba kana kay mahimuan hindot mag-display ani ilang kabasilyo palit tag mga ingon ani i-display dito tuyas mga irood dito kuan
Ihumog tubig may para di magkuan. Kaya limpyo na, no? Pure na ako nang gikuan sa bluetooth ni. Ara guys, suman na. Ha ha ha. Ho. Iusa-usa lang ako nigdala guys kay ang samukan nga si Butso araba dito oh. Chereng! Ay oh. Awa guys. Ibulad na dayon nato ni guys. O daari bi kay dili against the light. Chereng! O dagan kitag nahimo sa tuang tunga ka kilo nga macaroni noodles. First time na kong gahimuan itan-aw na to unsay resulta ani unya. Tan-an dili naay dako pero mbot og LTO ba to? Tiyo na, nasa tagapan. Hoy! Ho dia. Uniform, blue. So guys, nabulad na nako ang atong macaroni salad. So karon guys, nagkape ko guys. Kay lami man ikape oy. Gihahak na naanad na kog pangapi guys. Lami gid ang Nescafe nga creamy latte. Ayaw. Karon nangapi ko giparisan na kog kamanting. Ang atong kamanting oh. Agoy. Natay ginamos. Agoy di kita ang ginamos. Dara tong ginamos guys oh. Ginamos, o di ba? Ang kato pa ning hinimo na ko, guys. Lami kay kumayo ginamos. Sa sunod maghimo ko ginamos, 1 ka kilo kapin, 1 ka kilo lang kay daghan na kaayo ang ikapin. Magkuan ko, guys, magbutangan akong sili ug daghang ahos, din daghang sili akong ibutang. No. Ay. Daghang sili ibutang ug ahos lami kayo. Napang ako ginamos na nabilin gamay. Ang hatag po ko sa masilingan. Nami ispago sa kape ang sabi kape o kamanting. Nami. Akong mga dogi po tayo. Apil-apil po sila panghaon eh. Nakaunahon na ako ba naman dahil lugaw sa highway Baligya, nalimot ko. Hali guys, mga anta guys, mga pita guys. Red matching kamanting. Huwag yun naman. Nawa guys, Gusto ko yung mga kamanting guys. Ang kakamanting dong, ginamos. Kaya doon yung dagol pagkaan ko kamanting ginamos. Inday. Ano sa bangko ginutungtong ay ba nagtinagin ko ana ng bangko ana. Ay, Inday. Nanguhit tapos si Inday, guys, oh. Yung ikoit, iyang kamot sa lamisa kay mukaon siya. Unsa man? Era. Unsa? Dua, oh. Kusog, kay mga ano kamanting, guys, o kamote, ginao ko, natakdan. Yan akong gibalik iyang naong, guys. Ikuha siya sa camera, guys, manaog siya. Mura na po siya si Rosel. Balhin.
Di lagi mo ka na ng kuan. Kanang kay gahi na. Tapos ko. Kamanting guys, o kaon sila. Napa si Dagol. Gadong gamay. Gadong gamay, natabunan sa kuan, lamisa. Nya na piring ha, mga onamron, nagkaan pa ko, na mainit pa ko. Yung uli na si piring guys, kay mukhaon na daw siya. Tama, hindi eh. Muhawa pa sa kamera. Murag si Russell yung amahan. Gani yung amahan karon kay makapil-apil nagkamera sa una kay na maapil. Kalami. Hurot ang kape guys, ay. Ina, mag-eat na. Mag-eat na ta kay. Saan na oras? Ano na tong oras? Hay, alas 7:42 na tanaw. Mulagi na akong giingon guys. Ay, sorry. Mulagi na akong giingon guys nga ang oras diri guys, dali ra kaayo. Ang oras dali ra kay mudagan na mag-prepare na ko pagkaon niya di na. Prepare na pagkaon si mami. Ayun, na to ang akong gikuan guys, gipang bulad guys ha. Hoy, nana. Si Inday, yung tungtong naglamisa. Thank you Lord na busog ko sa kape ug kamanting. Akong bana guys, gayaw-yaw kay busog na daw kay kumiinom og kape nga 3 in 1. Makadaot man daw na ingon pa niya. Para guys, ang ato ang gibulad nga. Agoy! Hawa sa macaroni. Turao. Ang usa, di ara. Agay, kainit. Tura na. Ito na kung gibulad kay plaster kay sa init. Sulod. Na, kay mukao na. Sulod. Ay, nanapoy ng ihi. Dire, sulod bilang ihi. Muna ako guys, kapuyan ko sa imang limpyo guys, kay mang limpyo ta, limpyo kay balay as in limpyo kay humot kayo. Pagkatad-taon manimaho kay tungod ani mga ungo. Manimahong ihi. Usa ni hugasan ay. Mugani na pa dito sa gawas. Sa talang mangi ng mga ungo-ano, mag na-hilter gisunod. Magkong gamay yan ba? Klaro kayo. Apa dia sa stainless na yung tungtong ihi. Igo-igo po, nabugnaw ang ako ang gibutangan nga sabaw nga inununan. Nakakaon na sila agad-agad. Mantay magpilik-pilik sudan ha, kay madukol na ko. Magpilik-pilik sudan, kay dili ra bata dato. Prepare na kong pagkaon nila guys. Pamahaw.
Hala, saan yung gabasa? Tubig nagtulo? Hawak. Unahan ako ni si Pering guys, kaya ano, samo kay ni siya. Samo kay ni si Pering, dili unahon, dili mo, isa ni, dili ni siya mo, undang og paso-paso diri kung di na siya makakaon. Unahan ako ni siya. Hulat Pering, hulat. Ikaw unahon. Daghan gyud ako ihatag niya guys kay prebuyag man kini mukaon guys, pala man ni mukaon. Unya usay guys, kulangon pa gyud niya. Mangayo pa siya guys. Ikaw ang pinakauna. Daw? Lami man day gapon may walay ahos ang inununan. Unaon ako ni si Piring kay di na ni mahimutang. Di na to ipilon ang bukog kay o ni makabukog sa ilahan ng bukog. Nara Piring ah. No, di na siya mahimutang guys. Nara. Pero dili ba yan naman nungkap si Piring guys. Bisan pagbutangan mo nagpagkaon na di, yun na siya manungkab. Magtanaw ra na siya pero di siya manungkab. Hawa sa diya tiger kay naghimo pa kog pagkaon. Saba kayo ba? Na magkakaon na ng unta. Napay dagol po, magsigipog. Magsigipog. Kuan, wag ka to. Diyos ko, Lord. Ano lang. May manika og lugaw dito sa kuan may on. Katong anli lugaw may ba? Na palit lang ta kuan ari. Oh, nya ko. Karon. Ang lugaw ra unta ko. Anli man to no. Lugaw din fried chicken may wala pa may crispy chicken sa kuan ay. Lunes yun. Wala man lagi. Dili lagi di awakot. Ano masulod yun di ha? Basta buntag sayo guys. Kana si bot sa nang husky na mo. Labrador. Dili kay na siya mukaon og rice pag buntag sayo. Ang kuan na niya guys. Kusog siya mukaon is kanang gabi na. Pero buntag sayo, daghan mabilin sa iyang pagkaon pag buntag sayo. Mo nang dili kay nako daghanon pag buntag sayo kay masayang ang rice. Hawas na lagi diya tiger. Ano na kung mga meow-meow.
Dili masigig tanaw-tanaw diri piring. Anak kay muha diha. Dili. Tara. Ani ni siya kay sana anak sa iyahan mo. Kuan pa diri mo, saybin pa diri. Nasaba na si Boots. Na si Boots, so good na. Sugod na concert. Concert na. Diring gagmay ga oh. Sana sa sibot ka. Dili man na mo kuan dito, maadto basta na na siya diha. Umadto man gani na niya, dili na niya maabot. But dali diri. Ako yang usay, tungtong man dai ni diri. Dili mang ilabot ha. Tinaon na si Rosel, ay presyo na dito sa kuan. Kwarto tagay pagkaon dito. Nag-concert na si Boots, guys. Alright mo, Boots. Kahulog-hulog siya, good. Dari na puti lang Inday. Murag dili ni mukhaon ni si Inday ba kay wa na ga. Gatanga ra ay. Nabusog na nas kamanting kuan. Inula na hindi. O igo ra jud ang sudan. Dagol. Inday, dudong gamay. Diri day. Dudong gamay oh. Kuhain niya kung tubig ha. Wala na kung tubig. Ano mo? Wala na. Naapa man. Kau na. Every day and every night. It's every day. You hold me tight, I can't let go.
I can let go. I can let go. So far away. Got to know. Nangaon ako mga poor babies guys. Kasi magkakaon na sila. Dako na kayo kong ginhawa. I can't let go. I can't. Humana. Uy, nga nang wala man ni mo nigurot lagi. O, muna lagi na ba? Dara. Dara na kasayang. Muna na. Guys, ang atong buhaton karon is manghugas na pod. Nga po, kanya gihurot. Mao ni sila kay utangag dagang pagkaon dili mahurot. Kampiring po do mahurot para unya lang ni niya. Yami ko nang balikan ulit. Ito ni gawas na. Kay man nagkaon busog na kay siya. Gawas na si piring guys. Unsa po na yung baka dong ay mura man pagkaon ungi mukha undong dagol. Nakabuhi na po. Buhi sa ula. Ginadudong gamay. Dali na diri kaon na. Inday, utak eh. Hugasan ang plato. Sus, ginawa ko. Sige na, kay hugasan ang plato. Banha kaayo. Na ako ang kuan. Na 30 naman dai ni. Saba kayo guys, ako mga doggy. Guys, dili na nako taason kayo ang ako ang vlog. Kay mo lagi na akong problema dugay kay ko maka-upload kung taas kayo ang akong vlog. So bye everyone, diri ra tang taman. Thank you sa inyo pag-subscribe sa akong YouTube channel. Amping tang tanan, I love you all, God bless.